Ako ni Aron. Napit akong makdungag na siya. Kaingay kahit. Uy, taro, mag-ipuso. Kaingay ka. Hello. Ikaw ang biktima ro. Ikaw ang biktima ng paa. Kira dito. Gigi. Come here. Gara-gara. Ang sanay set up. Barawa, asin mo ba? Oy, wala pa. Wala ko yung bag na. Guys, my name is Neil. Malaysia's Mary. One of the TLs sa OCR and siya ang first victim sa bag grade for today. This is actually ang first bag grade ever. Anyway, mauna yung bag. Uy, si Kuto mo na rin. Ang muna niya yung makitaan ko. Kasi brand sa mong bag eh. Kung ano siya, kay okay na siya nga bag. So, Uy, gito siya gawas dyan. asa nga Ito gawa? sa US. Susugdan na ito ang pag-bag grade guys. Huwag na ako yung nakitaan ng mga Meron yung ginamay na ako. aon sa Secret. Ang mga ginamit. nilabay na niya daan ng kondom. Uy, mapasunti na madaan ang kondom sa bag. So dapat magpunta ng kondom. Ito pa din yung sa cash para managan. Anyway, sige, sigdan na to. Oh my God! Consult na Oh my God! Kasi, oh my God, natin kinutin nga. Basin! First is na siya skin white. Pina-vlogger. So, hindi mo makita. Na siya skin white yung power white na pero kamalaw mo, white sold. Watch your sold guys. Tinuod siya. Huwag yung siya sold. Yung sagot sama lang. Arte na gina niya. Ano magdala ka ani nga malisod? Murag kuha man ni kanang kuha mo gud ni AC akong ero ba niya yaman ning duwa-duwa reason. So, nani mo na iro. So, nani mo na iro. Sa mga na siya ng first time. Oh my God, Neil! Na siya current purse? Mabal siya current purse? Hindi ka dyan sa Hindi Singapore. ka sa Singapore. Pero ang pagsusunod Siya to family ang abi pa lang. Nahilabot ang mga pinaka-private. Eh kaya abli ako nagkupot. Oh, nice. ATM. Na siya ATM Oh card, my God. So, nagsusunod. Visa card, video. PRC na dahil, license na dahil. PRC na tayo, license na tayo. Eh kwarta ba yung therapy ulit? Na siya sinsi yung Pobre na dahil, pero ilan. onse. Na siya onse. Mo siya na siya. Pobre dyan na siya actually. Hilasun na siya. Kat-kat o kat-kat. Atay ka. Mga papers naman niya yun, so dili na tayo sagkatang sa Kuan. Holo na yung nagpadala. Si Kuanin, no? Ngayon ako ng ante. Pre. Ako ante lagi na. Dili siya. Si Kuan, dili uy, atay. Wala na to. Next. Ay, nako, ning Daghan ka siya mga... Daghan ka siya coin purse. Ba't sa bakay suna? Para dyan sa passport o para passport. Oo, kuan ko ani. Na siya kuan sa online niya. Muhimo siya ging ani, di ba? Ako nga amiga, mahimo ilan. Yan, amiga, maghimo ay ani guys. So, gisa tong ganun magpahimo. Kontaka lang ni sa America. Na siya mga... Eh, sa'yo din mo. Feeling na yung view. Bantay yung mga follower na Oo, mo. di ba? Yung mo din mga sud. O, di ba? Resibo. Ay, resibo, passport. Nabit. Tana to, nanabinitata. Muna kong giampo, gyud town. Wow, shoot. Kasad, eh. Kasad sa life, eh. Tanawa yung Oh my God! Tabunan na natin information.
Sudadara siya ani para No! Oh, para na, inan lang ba? Painon dato ba? Yes, of Kakatera may course. natamiga. So, magamigod kay mo, kanang dato, kanang na car, kanang yung hashtag kay Travel Goals. Para Ginakata. mag-hitch. Ginakata. Mag-hitch na lang ako. Next is color pink nga purse. Say Brad Ani. And Brandon. Kabalo ka guys, ang usara dyan ang akong na-figure out ni Mary. Magdala siya og something, a white suit. Wag yun siya suit. Wag siya suit, wag siya kwinta. Susunod niya siyang bag nga. Kwinta. Pero kinit siya. Wag siya pinakakwinta. O, di ba, why so? Dadaan ko siya pero white suit. Why so? Tanan. Wow, ani ay gatay. Well, of course, ang iyang phone. Wala. Na siya power bank. Kabalo mo, one time, nag-video kami, nagdala siya power bank. Proud ka siya, iya akong gipa-charge. Pero why suit? Power bank, awa Ano mo sa naka-charge. nagsud yun? Hala, grabe. Huwag isuot, tinuod dito. Na nag-100 below pot. Nya, kabalo ka, lunis karon ha. So, na siya Saturday, Sunday Oy, na. busy juga ko mga pagkataon. Well, Uber! kung ano ni Vicky, mubo eh. Di, malihan kasi. Mo man siyang gihiwa sa cake. No? Ah, oo. Yung straw. Nice. Na siya straw and then na siya kining word to brush kay para dito sa straw. Oh my God! Oh my God! Ang sana! Oh my God! Oh my God! Ang sana! Kawatan mo din siya ketchup sa McDo. So mga McDo dito Basta ka may lain diya. Wala na yung Sa mukha, no? and then pen. Ako. Na siya paste, di ba? Maestro kayo. Paste nga nagpisoon. Another page. Another page. Another page. Another page. Another page. Brag na rin yung mo. Ano mo? Wala din gumalo. Ay, nonsense mo ni Soji mong bag. Kasi na rin pa. Away na Wala tani. ba? Wala ba Ngayon siguro? nataglain. Wala na yung suit siguro. Wala na isod ang tanang ko. Small pocket sa kuan. Zipper. Sa palain, oh my God! Sama na. Wala na dyan kayo mga kay. Nakita ko exciting nga ka ng... Wala na. Okay. Ipag-reviewan na ako. Actually, gapon mong kung nagchat-chat may nagsabot may nga mga bag, mga biktima may Sa bag abon grade. ako. Dili sa mga kauban. But of course, you know, first vlog, dapat ang mubag grade yun. Awa karot ako hindi kuan. Sige gyo. Di na napkin at. Tissue. Ya, kabalo sa gulo. Kabalo sa gulo, dili napkin. Tissue di siya kaysa dili napkin. Sponge. Sponge nga tag-G's. No! Grabe. Chocolate nga nalata na mo. Pila na May kayo. soda. Na siya sud. Ana din. Na siya sud pero nalata na yun. Ay mga makeup churba niya din. Nga mga putol na. Ay sudan nandito sa bag siya. Eh buta na siya. Ikaw mag-anan. O diba boring ka kung ba? Sa kung bagay. Oh, ano yung lipstick. Sus, may raginang yung feel ko daan. And then, among logo. Yay! Mana! Tanaw na ko na suot. Pila na katuig nga bag. Kuan. 3 years. 3, 4, ana. Anyway, maura to siya kay wala na madjula sudya bag dito sa ora ko. Bye-bye! Okay siya sa bag. Bye! Ato na ta sa biglain na sa ha. Sige. Asa mong bag? And tomorrow, by the way, mag-try me o pangitag biktimahon. Sige mo na. No? Secret! Joke! Anyway, bye! Bye!